Japanese actress Maria Ozawa nagkanayon nga unprofessional daw si Robin Padilla. Kung ngano, sayri sa showbiz chika ni Crystal Clemente. Japanese actress Maria Ozawa miingon nga unprofessional daw ang aktor nga si Robin Padilla. Kini gibutyag sa aktres human miatras ang aktor isip bida sa ila untang umaabot nga salida og Metro Manila Film Festival entry nga nilalang. Sa usa ka post sa Instagram account ni Robin, makita ang poster sa ilang umaabot unta nga salida. Ang caption sa maong hulagway usa ka mensahe gikan sa kampo ni Robin ug in behalf lamang kini sa aktor. Sa maong caption gibutyag nga si Robin ug ang Vidanes Celebrity Marketing Team dili nakalabot sa maong salida. Ang rason nga gihatag sa kampo mao ang kahimtang sa asawa ni Robin nga si Marial kinsa nagsabak og triplets. Ugang pa sa caption nga lisod man nga desisyon sa bahay ni Robin ang paghawa sa proyekto, mas kitagaan niya og prioridad ang iyang pamilya. Apan bisan pa man nangayo og pagsabot ang kampo ni Robin sa maong kabag-uhan, si Maria Ozawa mibutyag nga wala na unta gipadugay sa aktor ang iyang desisyon. Matod ni Maria Ozawa nga unprofessional si Robin kay iyang desisyon gibuhat dihang 10 days na lang bago magsugod ang shooting. Sigon sa aktres nga mahitungod niini, ang director, staff ug uban pang involved sa salida maoy luoy. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika.